sa re ga pa re ga pa re ga pa ni ga pa ni ga pa ni sa re ga re sa ni re sa ni sa ga re sa ni re sa ni sa ga re sa ni re sa ni sa tri ta ta na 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 ta tri ta ta na na ta na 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 di re na na ta tri ta ta na na tri ta ta na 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 ta tri ta ta na na ta na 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 di re na na ta tri ta ta na na dak ga dak re re sa dak ni sa dak ni sa ni pa ni pa ga pa ga re ga re sa ni sa ni sa ni sa pa dak dak sa ni sa dak re sa dak ni ga re ga pa ga pa ni sa ni sa re sa re ga re ga ga pa ga re sa ni sa ni pa ni pa ga re sa ni pa ni pa ga pa ga re ga re sa ni sa ni sa ni ga pa ga pa ni sa ni sa ga pa ga pa ni sa ni sa ga pa ga pa ni sa ni sa tri ta ta na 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 ta tri ta ta na na ta na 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 di re na na ta tri ta ta na na tri ta ta na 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 ta tri ta ta na na ta na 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 di re na na ta tri ta ta na na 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 ta na di re na ta na